Mga residente sa Lower Sagadan nagbayanihan. Nagbayanihan kaginang buntag ang taga Lower Sagadan. Isip tubag sa problema sa pagdagsa sa mga patay nga isda sa kawibayunan sa maong dapit. Ang kalihukan gipangunahan sa barangay officials, SK officials, purok leaders, BPATS, BHW, BNS, mga miyembro sa AERO, Purpose o sa Women's. Lakip usab ang mga residente sa naasoy nga barangay. Makita nga ubay-ubay gyud ang misanong sa bayanihan nga gisugdan sa Purok 5 ngadto sa Purok 1 diin gisuyod ang ilawom sa mga pagatpatan aron makuha kadtong mga patay nga mga isda. Samtang sa unahang bahin makita usab ang pipila kasakayan o pambot aron sa manguha sa mga naglutaw-lutaw nga mga patayng isda. Kagahapong adlaw ang local government unit sa Baroy mipahigayon sa og coastal clean-up drive uban sa kooperasyon sa tulo ka barangay nga mao ang Baroy Dako, San Juan o Barangay Rawan Point, usa sa mga lugar nga grabe nga apektuhan sa insidente. Nasayran nga ang mga nahipos nga mga sinakong patay nga isda pagakuhaon kini sa sakinan sa LGU Baroy alang sa hustong disposal. Samtang kaniadtong pitsa 12 ning bulana mipagawas og advisory ang BIPA Region 10 nga gisuta ang hinungdan sa pag-usab sa kulor sa dagat sa pipila ka bahin sa Panguil Bay. Gipasabot usab sa BIPA nga luwas ra gihapon kanon ang mga preskong isda, pusit, alimango ug ulang. Apan angay nga tantangon ang sulod niini ug hugasan pag-ayo una kini lutuon. Kahimduman nga gikabalaka sa pipila ka mga residente sa nahisgutang mga lugar dihang ilang namatikdan ang di maayong kolor sa tubig dagat o ang pagkamatay sa mga isda. Alang sa DXNE News Update, Rosendo Sacote II, ang inyong kauban sa Kalambuan.